Karong adlaw Oktubre 10, gisaulog ang World Mental Health Day, agig pagpahinumdum sa tanan nga tagaan og importansya ang mental wellness sa atong panglawas. Matud pa sa dato sa Department of Health, moabot sa 3.6 million ka mga Pilipino ang adunay na sinating problema kabahin sa mental, neurological ug substance use disorders. Ang Department of Health Central Visayas mipahimugat sa nagpadayong mental health program sa rehiyon. Lakip sa maong programa ang tawag Paglaom Sentro Bisaya. Kini usa ka crisis intervention and suicide prevention hotline nga anda motubag sa inyong mga tawag 24/7. Ang mga numero sa hotline mao ang makita ninyo sa inyong mga screens. Pipila ka mga mental experts ug psychometricians ang mahimo ninyong makastorya pinaagi sa maong hotline. If you cannot talk to your parents because ilang uncomfortable ka, you can talk with your friends, and you want to, na magyutay time nga the deepest secrets in our hearts nga dapat dili kita ra gyud makaibaw. Anyway, it's a phone call so nobody can judge you. So dili ta judgmental diring dapita ha, kay phone call raman. So it's your voice that they will hear and all of your stories. Nagkanayon ang DOH-7 nga mamahimong muadto sa labing duol nga LGU kung nanginahanglan og medication kalabot sa inyong mental health. We allocate that to the different LGUs. So appropriated na siya to different LGUs. Now, if you have consulted already and you have these medications, try to visit your nearest LGUs if they have this kind of medications prescribed to you by the experts. Sigun pa sa mental health advocate nga si 𝗟𝗲𝗻𝗆, nga usa siya sa mga nakasinati og depression panahon sa pandemic. Iyang gipahimugatan ang importansya sa suporta alang sa mga tawo nga nakasinati og depression. So ingon ko dili gyud ni sa utok ra no. It really happens to you and you cannot control it. So the support for those who are experiencing these problems is really essential ba. Subay niini, giauhag ni 𝗍𝗪𝗆 ang tanan nga motambong sa ilang fundraising event nga mosentro sa pagsabot ug pagsuporta sa mental health sa mga bata ug kabatan-unan karong umaabot Sabado, Oktubre 14 sa Waterfront Hotel Cebu Grand Ballroom. Actually, we're bringing in Dr. 𝗪𝗔𝗍𝗪 She is one of only 3 child life consultants in our country. So we're bringing her in to talk about how, or maybe giving examples on how to treat or diagnose our children because we don't really know what's going on. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.